Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karong Lunes, pizza 27 sa buwan sa Mayo 2024. Ako yung lagad sa kahanginan Malou, Inocando, Tabar. O kini si Atty. Destacamento. Welcome sa itong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Lunes ron, mga paghisgot-hisgot ang maglabirong mga karong adlawa. O niya, sa dili pa ato sang ipadangat kining atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, no national subsidy, limited aid for palaro. Sa Super Balita, usa patay sa bangga. Sa The Freeman, Rama facing complaints over demolition in Dulho. Sa pamantalaang Banat News, nakuhaag 3 milyones nga shabu sa drug bust sa Talisay City. Sa Philippine Daily Inquirer, DFA says China's Coast Guard rules violate international law. Sa The Philippine Star, aghon intensifies, makes 8 landfalls. Sa Manila Bulletin, 1 dead, 4 hurt due to aghon's heavy rains. Ug sa Tempo, aghon hurts 4. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa among pagbalik, among paningkamutan nga mapadangat ninyo ato ang weather update ug ato mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa ko mugamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord,
and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Wala na dita, ma. Palud, ma. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-CEBU. CEBU. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU. CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Unya, ato sa dining i-good morning si Zen Arisgado diya sa Lahug. Kaya ni-message siya karon ingon siya nga, Cons, good morning and nice run with Attorney John. Welcome sa program. More insights and in-depth conversation. O welcome na ta sa ato ang viewer nga makadaadlaw gyud magtan-aw sa tong programa. Yes, Pero daghang salamat ninyo sa pagig-uban kanamo kada adlaw. niya naman siya pagkapin. Siya banati na nang angay banatan ko. Banat gyud Zen, di pwede ka nang may mayan lang ba? Wala si partner Malou ra anay bahala sa banat. Speaking of banat, gibanatan sa dato ang country ato ang Pilipinas karon ni bagyong aghon. Oh, grabe, 8 land partner, falls. no? 8 land falls. And then as of 7 a.m. karon partner ni slightly intensify ni siya karong buntag as it moved din away. siya nahuman di ay. Wala pa siya nahuman sa iyang 8 ka landfalls. Pero may na lang kay ni hinay-hinay na gamay. Pero based sa latest advisory sa Pag-asa partner, si Aghon was last spotted mga 105 ka kilometers east of Baler, Aurora. So atong nakitaan. And then diri sa Cebu na ay mga biyaheng gikan sa Pulambato dito sa Bugo nga padung unta sa Bicol region sama sa Masbate pero gipang cancel ni siya partner tungod sad sa bati nga panahon didto nga area sa may Bicol to region Luzon, 2 Luzon nga areas. So mo na partner and then karon sad nakasinati ta og kilom-kilom sa diri nga sa Cebu partner. So Karon, but last Friday ba to or Saturday, I understand nga naay mga flights nga gipang kuan not flights. Naay canceled flights but naagi dagang na stranded po dinis atoa no? Daghan partner and then ingon sad sa Pag-asa nga mananitili po itong typhoon category hanggang paglabas ng Philippine Area of Responsibility hopefully in the next few days partner. So mo na atong giatangan sad although thank God partner nga wala gid siya ni agi diri sa atua pero nonetheless this is the first of the many typhoons nga expected to hit our country this year partner. So murag mangandam-ngandam na ta. Oo, niya ang kuyawan na to ani is kanibang possibility of an extreme na sad nga kanang
kanang of extreme weather conditions na pod nga tubag atong extreme sad nga heat nga atong nasinati. But I don't know, I wasn't here last Friday and Saturday. I heard nga pretty kunong kusuga sa uwan. Pagka Friday in Cebu, partner, yung pasabot. Yes, partner. Gabi sa Friday, I believe, kusog yun ang nasinati nga pag-uwan diri sa Metro Cebu, partner. So murag it was the first Nga time kusog kaayo. in like pila ka months nga murag inato ka kusog-kusog nga ato ang pag-uwan din Nga na sinati. Yes, ang kanindot lang is in town kung uhaw na kayo atong mga kasagbutan, atong mga tanom, at least ba makatagamtam sad sila kanang relief gani from the extreme heat. But kanang wa man sad ka siya ni resulta sa mga pagbaha. Wala pa sad noon tay na nadawat nga taho, partner, nga ni resulta kini sa mga pagbaha or sa mga inana or landslide, for example. So hopefully, partner, ato ning atong inana lang ang atong ma-experience no nga dili kayo init, dili sa kaayo grabe nga pag-uwan, medyo sakto-sakto lang. But ang kuyaw na ani karon kay as of 3 hours ago ang nanggawas ngadto sa kauluhan dire ni labay, but dito sa kauluhan manggod ni intensify siya unya. Syempre ang kibaw naman taon sa mahitabo no kasagaran ana mga damage. In fact sa kaganina sa tong front pages doon na natay nakita usa na matay, doon ay mga nangaangol tungod aning mga nangatumba nga mga kahoy unya. Karon kini si aghon ni intensify kuno kagahapon sa eastern coast no. So karon ang kasamtangang nahulgaan ni mga pipila ka mga lalawigan sa northern Luzon region unya ang nakaapan kay fierce winds, heavy rains and coastal flooding. So murag nag-abot ba Katong after mga sa grabing kainit. Yes, katong mga naaduol sa mga kabaybayunan nato atong himangnuan no nga magbantay-bantay sila diha. So kung naay mga orders for preventive evacuation, for sure preemptive evacuation na ni ang mga local government units diha. So may unta nga musanong sila sa mga calls for evacuation. Kay mao ba gyud ay problema pirmi mawili sa balay, mawili sa kabtangan pero dili manumbaling sa kinabuhi until it's too late. So I hope we learn from lessons of the past. No unya kining maaghon matud pa mao ni nag-mark sa unusually late start sa Pacific typhoon season. So niabot gyud siya as of today naabot gyud siya 8 landfalls. Unya gikan sa low pressure area ni adto May 22 nahimo gyud paspas ni nga nahimo nga tropical depression within just a span of a few hours. Unya expected unta ni siya pag-igo nga kanang usual nga agianan sa bagyo sa eastern seaboard ang iyahang agian ba. But ni usab siya na usab change to a northwesterly direction mao to nga nikalit lang og kanang kaapekto ang ubang areas nga wala unta nag-expect. Okay, so inana na ang mga klase sa bagyo nga moigo sa atong nasod, partner, no. So tungod kuno na sa mga changes in our weather conditions, in our climatic conditions, so grabe na gyud ang effect siguro, partner, sa climate change sa atong weather karong mga panahona. In fact, on a related note, well, dili kayo siya related, but diba, ang katong mga turbulence nga nasinati sa mga flights, international flights lately, gi-attribute sa nila sa changes in weather, sa mga climate change impact kuno, partner. Katong flight to Singapore, no? Katong flight to Singapore, and then more recently, katong flight to Dublin, Ireland. Yes, partner. So naasay na hisgutan nga tungod daw to sa mga effects sa climate change. So ato anang ato sa nang tan-aw-tan-awon, partner. Kuyaw na kanang I think that was last week nakabasa ko. It was last week and it resulted to the death of one passenger. One passenger and died, 71 people were injured, yes, no? and brought to hospital. So grabe kakusog ang turbulence nila. And again, tungod sa ang gipang lantawan nga hinungdan is because nagkagrabe ang mga turbulence nga masinati sa ibabaw because of climate change. Nakabasa ko ana naghisgot to kay after katong Singapore Airlines nga turbulence
naamang gyud dayon na mo assess, no? So ingon sila nga ano kunong ang climate change is making flights rougher. Kani kunong warmer temperatures are likely to mean that more plane rides will have rocky conditions and will create potentially dangerous situations. Makuyawan sa taan na. Okay. Diba? Ano magka jet setter ba sa No, partner? From London to Singapore, especially kaning mag-change siguro og time zones, no? Kay na ay kuan 73 years old naman sa tuang namatay, but still daghan nangaangol mga 70 kapin. So di ka ka-imagine no unsa man gyud siya kakusog nga ingon ana man ka grabe ang epekto na am gyud nakalas. Yes, everybody was nangaangol. bleeding ingon tong usa ka witness nga everybody was bleeding, From crying. the ears, no? From the grabe siguro kay nga pressure. Mga impact. And in fairness sad ang katong namatay kuno partner kay it was not directly attributed sad sa mga injuries niya nga nasinati. It was a suspected heart attack during flight. But it could have been induced partner sad because of by the turbulence. Nakuyawan to siguro siya, and with everybody bleeding na, can you imagine how traumatic that will be? Kaya kana kunong severe turbulence is the one that turns you into a projectile, which means kuno kung wa ka nag seatbelt, mura kuno kag nagsakay roller coaster nga wala kay restraints. Makamuulpot. Malabog ta ani. So, mauna nga tabang-tabang ta og protect sa atong Mother Earth, no, sa mga ginagmay nato nga paagi unsa may mga ways to mitigate the impact of climate change, ang pagpang off sa mga suga, ang pagpang lessen sa atong carbon footprints nga mao hinungdan nga mo warm ang ato ang earth. So tabang-tabang ta ginagmay aron atong ma-mitigate or mahinahinaya nato, makusyon nato ang impact sa climate change. Yes, unya naagid ko na nag-conduct og study ani. Doon ako na large increases in turbulence between 1979 to 2020. 1979 to 2020. Oh, so murag taud-taud ganun lang gitun-an. It became 55% more frequent. Unya, ang increase is almost certainly the result of climate change, which is strengthening the jet streams that cause turbulence. Kay kung kita mo ingon ta nga ang kining mga bagyo, di ba, mausab, makusog, moagi sa dagat. Kani sa iya ko no kung ang warm air moagi sad sa mga bukid, makakause siya turbulence sa mga planes. So I hope lang sad no nga kanang mo dili lang ingon ana ka grabe og damage, and with technology nowadays that they could also find ways to address these things. Unya kung naay turbulence sa kalangitan nam sa turbulence sa City Hall, attorney oy. Wala gihapon ako pa ng turbulence partner. Murag napunan. Napunan hinuon. Unsa man naman ni attorney wala Kani man murag pasabot dili na ani. gini tungod sa climate change partner. Murag ko ani tungod ni sa kanang weather lang gyapon. weather lang gyapon. Murag Okay, tungod so, gyud ni sa kanang kuan. Unsa day latest karon sa City Hall partner? Ningon man ni sila nga weather no, when it rains it pours kani man. That's the mauso na akong nahinumduman gaganina nga phrase partner no, when it rains it pours. Murag timing ba lang ka ni or kanang nakadesisyon na ba lang gyud ka sila after sad na suspenso ang mayor, pero karon 18 matud pa sa 200 ka mga informal settler families nga na-displace ni adtong 2022 sa flood control project. Karon mo pasaka og civil case batok sa mga opisyal sa Cebu City Government ug sa national government agencies tungod sa kapakyas sa paghatag sa gisaad nga relocation. Ang maong mga pamilya nga kaniadto nagpuyo duol sa Kinalumsan River, gipapahawa sa ilang mga panimalay to make way for the project. Si Novelardo Giacamos, representante sa maong grupo ni Ingon, nga the city government promised relocation assistance for 200 informal settler families but has not followed through after 2 years. Merdugay naman sa kain na attorney. 2 years naman sa DI. So napugos ko na sila nga magsigbalhin-balhin multiple times and then live in cramped conditions. Unya, karong adlaw, May 27, mupasaka sila kaso sa Regional Trial Court of Cebu City, and then they will allege violations of the Urban Development and Housing Act of 1992, Right of Way Act, and other social justice laws. Ang respondents,
Cebu City Government man, so syempre Cebu City Mayor Michael Rama, DPWH 7 Regional Director Ernesto Gregorio Jr., Mark Lester Abella nga mao ang National Housing Authority, Mark Lester Abella sa DPWH, and ang National Housing Authority 7 Regional Director Risalino Cabahug. Ang complainants na ngayon sila adequate compensation and financial assistance. Ang mga abogado ni ini, mangtana ron ko ni mo attorney, unsa man ang adequate compensation nga ilahang, and how do you compute that? Pero ang mga abogado ni ini nagrepresentar nining maong mga pamilya ni ingon nga nang hinaot sila nga kining maong kaso will set a precedent for how housing issues are handled, ensuring proper consultation and humane relocation procedures in future projects. Nya karon kay si retired Major General Mel Feliciano nga moy kanhi pangulo sa task force gubat sa baha, niingon man nga di man siya aware aning maong issue kay wala mo kuno mga balay nga na demolish during sa iyang term due to the unavailability of temporary housing. Oo, pero matud ni Dicamos katong representante sa mo file sa kaso, ang city government ubos sa DIWOP nanghatag kuno sa pamilyag duha ka opsyon. Either mo avail sila sa 35,000 pesos cash assistance without relocation or 12,000 pesos rental assistance per household with a promise of relocation. Nya ang katumang last ilang gipili. O nya nakadawat kuno sila 12,000 for 3 months of rental assistance. Apan after 2 years, wa naman kuno'y update regarding silang relocation site. So niingon si Diacomos nga di man makiangayon nga hangtod karon nagbaguot gihapon mis pag-abang unya amo sila gitagaagtok manghigayon nga unta makahuna-huna sila sa paglihok ug pagtabang namo pero wala man. Sao man ni ron? So mauna karon, it's another case against Mayor Michael Rama, although this is a civil case. Case so, gihapon. It's not a case nonetheless. Hinoon dili na siya mapahamtangan aning suspension kay anyways he is already suspended because this is a civil case. But regarding atong imong pangutana partner as to kung saon pag-compute sa court ang mga damages nga naresulta, so when it comes to damages partner, ang pagkwinta gid ana is daghan mag mga klase sa damages partner, na mga actual damages, moral damages, compensatory, daghan na liquidating damages, basta daghan siya. There are 6 types of damages. Ang pinaka common partner is kining actual damages nga imuhang i-show to the court ang imong mga proof nga you spent all these you spent for all these things, and then so ang resibo imong ipakita sa court para ma-refundan ka. Ang ikaduha is moral damages. So moral damages for this is the consequence for your mga gitawag na tog sleepless night, besmirched reputation. Mayon jud ko attorney nga tungod aning wag gyud ko ninyo gibayran gyud og kanang 3 months ra kung 12,000 attorney. Nyo man ko wag gyud ko katog attorney. Oy kay asa man ko mangita iabang sunod. Apil na. Apil na siya. Kanang moingon attorney nga. Wag gyud ko nakatunay sa akong trabaho na apektahan gyud akong trabaho kay na absent man ko. Kay nagkuan ko nahasol jud ko apil na. Yes, loss of earnings capacity, that can also form part of the damages to be awarded by the court. But these are things that will be threshed out during the trial na partner, no? And it will take a long way pa nga magpakita ay sa mga ebidensya and all. I'm not just sure how ready is these 18 people to present their evidence for question the attorney, case. di biya tanan boarding house or abangan nagbalay na resibo? No, maog yun na. Nga sa atong mga kuan gari in the ordinary course of business in diri sa Cebu City, di ba, it's unusual nga isuhan jud ka, especially in these boarding houses nga naalang nahimutang sa mga along our river banks na ara diha mga informal sa mga boarding ang mga rent place nga rentahan, di ba? Unya pero kini question civil manino in nature. What if na concerned citizen or napoy lain nga kanang kaso silang i-file administrative kay nagpabaya mo sa inyong katungdanan wa mo nituman sa inyong saad nga inyong haming taga-relocation. If there is another administrative case, they have to file it with the office of the ombudsman as a partner, and then again ombudsman as is enjoined to
to look into the merits of the case. So if makitaan sa ombudsman partner nga na ay igong Say- kapasikara na sa thesis, it could lead to another case, administrative case against Cebu City Hall officials led by Mayor Michael Rama. And then pila pa man ay ang uso jud kaayo ning mga kaso kana padung na mahuman ang term part. O padung na sa election. O padung Even na the election. ombudsman, anad na Anad na nagkanyod sila. ang cases. But naibong ko sa ilang complaint ba? They filed a case against the mayor, DPWH, and NHA. But I don't understand why they did not file a case against the head of DWOOP, meaning Division for the Welfare of the Urban Poor. Na so gi palabi partner unsa kahay mga makita nato That nga I rason don't nganong wala gi-appeal ang di ba DWOP Mo man na ang nagdagyod. Which is also under the office of the mayor. Okay. So I don't know, basin lang po niya. Ang akong other question, what could be the proof no nga imong ma-present when you say we chose the latter instead of the 30 plus thousand nga Katong one-time payment. disturbance fee o Yes. no relocation. So unsa ilang proof nga mahatag. So kana actually pwede man even a mere testimony can be used as proof man partner. So bahalag verbal, pwede gyud. pwede ra verbal. Sa daghag nakadungog. There need not be dili kinahanglan i-present yun to ang Kontrata, katong kontrata or anything nga gisaynan basta na ay magpamatuod even via oral testimony or even if orally nga Nga diha siya pag-ingon. diha siya pag-ingon. Anyways, Dili sworn pwede marites attorney no kay kung marites mo naka hearsay na imuha. dili sa na pwede kay we don't honor hearsay evidence on in court. So di ka pwede maingon nga dili oy nakadungog ko niingon si kuan ako nga mo na ilang namitingan di pwede. Dili na pwede kay dili man maka counter katong imong giingon nga imong nadunggan dito. So you have to bring that person in court para dili na mahimong hearsay Wa gyud ay evidence. post ning marites. Oy di man barog sa korte inyong chismis oy nya. Sa But what's interesting here no is kining the barrage of cases that have been filed against barrage jud attorney kaduha pa kay ni. sagpa magid siya maayo kay and then we can only expect more as the months would progress leading to the elections no. I think Do you think this is election related? not necessarily but butan. we can only surmise. we can only surmise. Butan na kay ka oy. No, mao magina partner di magita makakita sa mga motibo sa mga tao but we always when ay kaso we always look at it from the procedural and the substantive merits of the case. So again this case is in fact wala pa ni siya na file ha karon daw sila mo adto sa Cebu City Hall of Justice. So ato ning atangan partner kung madayon ba gini siya file. Daghan oy kay ilang kuan good. Ilang gusto is declaration as urban poor beneficiaries unya writ of mandamus unsa man ang mandamus attorney? Writ of mandamus. This is an order or a writ issued by the court mandating some entities such as for example the Cebu City government to give them something, asking something from them, and then ang court maingon nga okay ihatag kung unsa ilahang gipangayo. What is due them? What is due them? Kay appeal man kuno ning kanang specific performance with fixing and collection of just compensation, reasonable financial assistance, napay damages, napay interest, napay legal fees. Okay. Ibayaran pa lang na ninyo dayon, wala unta mo yung interest ug legal fees. Mauna ron partner kinaabot na hinuon sa court. So it's specific performance there must be a contract partner kay nagayo man sila specific performance. So katong ilang kasabutan yun siguro to na enforce or na follow ang partial lang kay 3 months naman ang gihatag daw nga 3 months and ang gipangayo nila nga relinquishment site wala na hatag. So kanang MOA is that considered Yes. That is considered as an agreement. That can be considered as contract between the parties partner. Okay, na ba involved ani nga third party? Ugoy kinsa man sa Kaning partner. kuan, nakakuha man ng Freeman og dokumento niya ang complainants ningon kining city government and DPWH pinaagi silang joint venture contractor kaning Rayman Builders Incorporated and Ice Cube Construction mao kuno ang prematurely and violently caused the demolition of dwellings and evicted complainants from the residences. So kuyawan ako anig magtudtud ni dili oy ilaha tong kuan oy sila. Isugo ra man sad mi nga mo demolish.
So in fact mao siguro nga wala apil ang DWOP since alter ego ra man gyud siya sa mayor. So Siya man gyud ang head. yes, siya man ang accountable officer diya sa City Hall ang mayor. So they deemed it best na siguro nga dili i-appeal kay nag-agad naman siguro sa order sa mayor ang mga department heads. So Pero naglibog ko ani ato niya kung kuyon magtudtud sila ba mayon dili oy ang DPWH ato niya mayon DPWH dili oy sa task force gubats baha man to mong nakuan mo lahi man to. kanya ang task force gubat sa baha. So wa man ko kahibaw nga naa day ginimolish. So mauna ni ron so tudtud na sad. Tudtud na lang taan ni. Oy, break sa day mi oy. Break sa mi, balik lang mi ika human sa ato ang commercials no sa atong pagbalik. Doon na tayo hisgutan po nga pipila ka mga topics. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Lude Caranti Rivera, daghan ko gibati sa kong lawas. Sukad ako nag-inom aning koy, gaan akong lawas, daghan kay salamat sa koy. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, diocesan coordinators, and spiritual directors. Be equipped, be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City. The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. You will be my witnesses. Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett, and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Grow in faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong buntag Pinoy, ari sa ta sa kuan hisgot-hisgot gyapon ang kanhi presidente ni tingog
Unya, ningon siya nga, kini ko nung, nahitabo ko ng Mayor Michael Rama, tungod ko nun ni kay, nitambong siya sa itong rally sa mga Duterte, katong maisog nga, tawag ito, maisog nga rally. So, balik na sa ko sa kong pangutana. Katubang rally, nagpapas ba to sa kapakyas, pagsweldo sa mga tao sud sa pipila ka buwan? Kay mo ra gyud ako malibgan kanang mga tao nga mo simpatiya sa mayor. I don't really know. The mayor is a friend, but ang ako ra gyud punto por punto. Ang pangutana ra gyud nako sukad sa sinugdanan labi pag moingon tag politika unya karon kaning napuno na pod nga tungod kay nitambong og rally. Nagpabili ng kamatuoran nga naagiwa na swelduhan for pila ka buwan. And nagtuo si kanhi Presidente Rodrigo Digong Duterte nga si Cebu City Mayor Michael Rama ug ang Davao del Norte Governor nga si Edwin Hubahib gipasuspenso kuno one after the other as collateral damage for their support for prayer rallies that criticized what were believed to be as moves of the administration. Kini iyang gisulti samtang si Mayor Michael Rama usab nagduso siyang counter affidavit sa mga reklamong gipasaka batok kaniya ug 7 ka kauban samtang giauhag sad niya ang paglibkas sa 6 ka buwan nga preventive suspension nga gipatuman batok kaniya. Pero di gyud na ingon nga kaning kanira gitubag ni President Duterte. Ang kaniyang nigawas murag statement niya, open letter niya attorney kay dito sa Tacloban wala na dayon ang ilahang rally matud pa kay nganong giblockingan kuno sa administrasyon moy ingon ni kanhi Presidente Duterte ang gipasanginlan. Pero ang organizers niingon man nga cancel man to namo tungod sa tropical storm Aghon, so maglibog na taan yung sahang bagyo dinasad to sa administrasyong Marcos. Maglibog ko ako'y gidapigan ninyo ha kay kamo ra ba kuyog ra ba mo sa una unit team ra ba mo but mo ingon siya nga ang administration ko he accused the administration of blocking an anti-government rally last Saturday, but the organizers said they were compelled to cancel the event because of Tropical Storm Aghon. Sa usa ka open letter to residents of Tacloban, the bailiwick of the Marcos allied Romualdez clan, Duterte said the cancellation of the Maisog rally highlighted the administration's policy of stifling peaceful dissent. Kuan kuno sila kanang pugot sila pugos sila nga magpakahilom bisan pag malinaw ng ilahang pagsupak. Pero ingon siya, this is for all those whose flights have been canceled. Travel to the city has been restricted and normal activities have been disrupted by unscheduled power interruptions and obstruction in the use of the Remedios Trinidad Romualdez Plaza. Kung moingon tag flights canceled, gabihan na sad ana. Gabihan na sad ana former President Duterte. Ana na lang gid sila ka-threaten nimo nga ilag yung cancelon ang flight. Kay naasa na ba yung flight? Akong flight ba yan? Tapos ilo na delay ba ito? Pero wa man to. di man to ingon tungod ana, pero ako na timingan sa bagyo. To attribute it partner to to politics and to Mayor Rama's affiliations, I think it's a murag para nako it's a sagpa siya sa role sa ombudsman. I mean, he is like questioning the wisdom of ombudsman in imposing the suspension. The ombudsman is supposed to be responsible for investigating and prosecuting Philippine officials who have or who are suspected of having committed graft and corruption among other crimes. So and there's even a complaint filed. There was a complaint filed, so na-follow ang rule of law, ang rule of procedure. And the case was filed even before your rally. That is right. And also kaning in fact nasuldoan na sila, na-reassign na sila. Nabalik na silang assignment. Nabalik na silang assignment. So for me, I don't know asasad ang basis ni Mayor Digong ana sa pagsulti ni ana, but for me this is a matter nga nana sa ombudsman, and the ombudsman is the one nga naay power to decide on it at the end of the day. So we can say, we can speculate all we want, pero mo lang yung giingon partner from the start nga is there a basis? Okay? Because if there is, then manubag na ang dapat manubag. And imong point sa ombudsman attorney ba, to me, he should know. Kay he's also a lawyer. He was a former prosecutor. But in his open letter, he said,
This was not the first time the government tried to stop similar rallies. They succeeded in Bulacan but failed to do so in Davao City, Cebu City, Tagum, Davao del Norte, and Dumaguete City. Sa iyang quote, ningon siya, innocent government workers were either relieved or suspended as collateral damage to these rallies, including Davao del Norte Governor Edwin Hubahib and Cebu City Mayor Michael Rama. The message is clear. Unless you do your part in thwarting these rallies, you pay dearly for it. But sa sinugdanan palang daan, when you say innocent government workers, to me, you are not the right person to decide whether a person is innocent or not, with all due respect. Because even though you are a lawyer, you are a former president, like what I said before sa ubang mga mayor nga kauban sa ni Mayor Michael Rama sa ilahang League of Cities, wala man sad mo kibaw kung tinuod bagyod ang nahitabo, and ang gibuhat nga pagsuspenso sa ombudsman is just to see in the course of the investigation kung saan bagyod og dili. So di ta makaingon nga inosente just because friends ta, di ba? Yeah, so kanisad siguro naasan siguro yung nakapangutanan dito partner nga kining pag-issue ra gud yung statement ni President Digong kay para makuan. But regarding sa kaso sa nga naa sa ombudsman partner, no, katong ni file na kuno og MR, I don't know na sad if kaning pag-file ng MR this will be given due course sa ombudsman considering belated na sa ilang pagka-file kaya ang una man nilang gi-file is katong kaso sa Court of Appeals. So it's not a substitute for lost appeal ra ba ang pag-file og atong CA, and now mo backtrack kung saan sila balik sa ombudsman. So marag aligre yun ni kung unsa na sa step 1 unta to na step 2 na noon. Ni step 2 nya dahil karon ni balik sa step 1. Balik na po kay sa wala step ni 1. work ang step 2. So tanaw ni nato katong nahitabo nga rally sa Tacloban, wa sad sila nagkasabot sa ilang group chat attorney kay niingon man sila nga May 25 kuno to ang rally. But ang organizer, TAPS Coalition, niingon nga wa sila option but to cancel the event tungod sa problema nga mugna sa bagyong Aghon. So pagsabot sad mo diha. Okay. Niingon man sa ang statement, because of the storm Aghon, which is affecting areas like Tacloban City, there are no accessible sea transport or aircraft schedules. Thus, our guest of honor will be unable to attend. Ikaw man. Ikaw man. siya din wala. Ang batay nang libog ko pag sure mo dira ay kato na bang migo kay mo war ba may apelad to nya. Karon nga di na mo migo. Maamong pagan civilian. Ingon man siya dito. If only I were the only one who would be made to suffer. I would not hesitate to stop getting the message across to the people of Tacloban and the rest of the country. All of you know that is not the case. Among other things, the economy will worsen, the peace and order situation will further deteriorate, and a war that does not concern us will break out anytime. Naon siya na niyo libog sa kuha niyo Ingon siya, mayor ko na siya for 22 years and president for 6 years, but I never ever prevented anyone from exercising his or her right to peacefully assemble. Sige, kanang ato lang ng klaruhon kay kanang naglibog man sad ko ang inyong organizer mauram sa iniunay sa imong statement. Sa maka-epekto ana. So muna ato ang mga atangan, ang mga ilahang mga prayer, kini mga prayer rallies, no? Nagkauso naman ning prayer rallies partner. Main ta lagi ka nang naglabi ang pray niya. Kaysa naglabing rally gamay ra kay pray. Pero niingon ba to sa tubag ni suspended Mayor Michael Rama attorney nga I vehemently deny all the allegations made by the complainants. Mao na yung giingon. In response ni sa katong ombudsman case partner. Iningon siya nga all matters kuno that require coordination with the civil service, he rely fully on the actions made by his subordinate office such as the Human Resource Development Office, which is the appropriate party handling concerns. So okay, so nakakuha na ko gamay sa trust sa ilahang gusto nila ipa kuan dito sa ombudsman. Paabot sa ombudsman. So gusto siya since ngano man ni nga kuan dili not all actions ako ang mga subordinates kahibaw man ko, so nganong why should I be implicated here? So tan-aw sa nato na if so may ending ana attorney yang gilawg yang mga department heads. Mausad na ang tan-awon sa ombudsman partner kung naabay merit na nga kuano kay sa akong nahibaw-an partner as a rule jud dapat kung ikaw ang head of an office, you're supposed to know the transactions kay
you are ang imuhang kanang mga department heads, they are your alter egos. They Pero report mausad to na, you. but the court is not oblivious of the fact nga not all transactions nga mahitabo Minor sa City details. Hall dapat come under the nose of the mayor. So pakitaay na lang yun na og prueba, partner. Oo. Kadto sa ombudsman tanaw nato kung Pero mahibong lagi ko, ngano man nga moingon tag na ako'y tao, pero ngano man lagi kong pulis, moingon dita relieved because of command responsibility. 'Di ba? mao na dali ra kaayo kung pulis. Oh, unya, 'di ba naman tay giingon the buck stops here? So, klarohon sa tana siguro no kay luoy pod ba? Nya ingon siya, while I maintain the validity of the reassignment orders concerning the complainants, all other actions concerning the processing, indexing, release of payrolls were done without my involvement whatsoever. I can hardly surmise how I am administratively liable, and that the complaint should be dismissed for lack of merit. Ningon siya, I cannot be liable for grave misconduct in relation to the reassignment kay the CSC decisions are not yet final and executory. I did not commit grave misconduct with the complainant's salaries because I am not involved in the payroll process and ordered the processing and indexing thereof as soon as I heard of such delay. At sige, makitaan man na kung nana ba kay order. Maubitan nang gi-preventively suspend mo kay para dili mo makagama-gamag mga antedated nga mga Yes. dokumento nga makaingon. Dili oy nag-order ko dara oh. Yeah. So I think that's also one of the reasons. Matanahon sa nato basig ang iyang mga galamay di as if dili sad maka-work ang iyang mga galamay. Nangasaba na dito. Unya, tinood ba attorney nga dili ko na siya liable over the remaining charges against him like grave abuse of authority, conduct unbecoming, prejudicial to the best interest, violation of the code of conduct. So daghan man ni good ang ilang gipangkuan. While this is also being discussed na in the ombudsman, we cannot delve further into the details. But mao ni iyang kuan ha. Mao ni iyang gitubag, mao ni iyang justifications nga gipadangat ngadto sa office of the ombudsman. So mo sa natong paabuton kung i-honor ba na sa ombudsman ang iyahang justification ang iyang tubag. Because ang ako nahibaw-an nga all heads of offices have to rely to a reasonable extent on their subordinates and on good faith of those who prepare the bids, purchase supplies, and enter into negotiations because as alter ego sa mayor, ang mga department heads magyud should be vested with that kind of power. Otherwise, if dili din mo, if mag-micromanage ka, it would be difficult for you to manage affairs at the City Hall. Pero naa say jurisprudence, partner, that says exception ani nga doctrine, ani nga rule nga bisan pa man og gitagaan na ay leeway ang imuhang mga department heads if and when, for example, there's conspiracy between the department heads and you, or ikaw mismo nakahibaw ka on the face of that reassignment order kay ikaw mismo na nitnadyo kay document nga gisaynan, you cannot now say nga no, I'm not you cannot now invoke that doctrine that I said earlier. So mo na pakita ay ra gini sa mga ebidensya kung kinsay mas na ay bugat nga pagmatuod sa ilahang mga claims, then mao na ang katigan sa kuan. But is it enough to say nga dili pa man to final kay ongoing pa man tong appeal sa decision sa civil service? Di ba ang akong nabalaan, I don't know, correct me if I'm wrong. Once mo pa kanaog ang civil service ug ingon ana, while imo pa nang gi-appeal, status quo pa man unta na, di ba? Balik siya sa iyang assignment, unya kung mapamatud-an, I don't really know, no? Di kay ko familiar Ako sa sa civil partner service. dili kay ko familiar sa rules sa civil service, but if naa sa decision sa civil service nga immediately final and executory siya, bisan pa og i-appeal na nimo to the higher level, it must be immediately implemented considering that the CSC decision is final and executory. Mao na ako ang medyo nakuan na matgunan ba kay avoidable unta to kung inyo pa sa itong ipaminaw dayon ang civil service. I think wa sila nag-anticipate nga while nagdagan ang ilang appeal sa civil service, napaglaing kasong gipasaka nga sa ombudsman because different man eh. Yes. But you can file both cases or using the initial decision of the civil service, you can also use it as basis to file charges before the ombudsman. Yes, partner. So, abtikay ang peg ani unya. I don't know, naunsa busy siguro sila. Sa ilahang mga daghan sila gubat sa baha. Ana, so
basig na busy ang aron mahimo gyud nga Singapore Singapore like like City of Cebu with Melbourne features and with a touch of Taiwan. Sweet jud kayo si partner Na-memorize Malou. na lang na nako. Uy, kay naabi na sila kanta na. Uy, naa pa gyud ay jingle. Oh na, together we can make things happen. Singapore like Cebu City. So, to me, goals are good. But I hope that when we reach in the process of reaching our goals, we also do not step on those who are your partners in working hard to achieve those goals. Kay luoy pod ang mga tao sa ubos kung kuan. Okay, and on that note, partner, murag napupos na ang 1 hour na to nga Lagi? panag chika-chika, no? Pata mi ato hisgutan Hisgot. kay na worried ko atong police clearances ni ungot ko no niya ang giingon sa PNP unavailable ang police clearance transactions due to security disturbance. Ala, so unsa may mga implications ani sa mga katong gusto nga mo kuha og police clearance, partner? Gawas anang mukuha clearance nga di ka kuha. Akong kuyawan og katong kita nga nanguha na atong details na adto tanan. Nahack ba yan? Mauna. Kung nahack ang pulis, kinsa pa may mudakob. Ang libog ko, ba't tanaw lang na nato. Basig na nasay pogo, partner. So, okay, yun say update, ani. Basig na nasuko ba kayo inyo ang gilisod-lisod dito. So, ato lang yan ng hisgutan, maybe tomorrow, kung walay mas dago pag yun nga issues. Nga, wala naman tayo oras atong ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Division is harmful. Sa bisan asa, sa simbahan, sa itong pamilya, o sa komunidad. Kaya na sa pagkahiusa sa gahom na mahimong ligon sa pagkatubang sa mga kalisdadan ng mahal. Dili kalikayan nga ang usak ka pundok dunay musukway. Sama ko diha sa pamilya, sa mga anak nga dunay tawon og black sheep. Nan, unsa man di ang angay buhaton so sa katao nga matawag natong instrument of division. Sa Titus 3:10 kato sa 11 na ingon. Labing minus pasidanig makaduha ang tao nga mo'y makaingon sa pagkabahin-bahin sa pundo. Kung humanini, isalikway siya, kay nasayod ka nga kadang tawhana daw tan, ug ang iyang sala, nagbatuod nga, nasayop siya. Musa kung ikaw may himong usa ka instrumento sa pagkabahin-bahin sa pundok, hinuklugi ang imong buhat. Basuli o kumpisal kini. Ipahiuli ang unsay naungkag tungod kanimo ug bakuya ang imong mga gipanulti nga mga baka. Mga igsoon, mao kaning pulong nga naghataw giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Nang ito naman, salamat sa imong pagbuka sa among mga mata. Nining matanga sa kiniya. Kung kini aniya kanamo tuduy kami sa pag-usab sa among mga kiniya. Karon dili kamo mo'y mahimong instrumento o division sa katawan. Amen. Ang samahan sana sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo ay nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa COY ug sa Philippine Airlines. Dagang salamat Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua ug Tatay Dodong Limchua. Thank you Sir Dennis Tabar ug sa itong mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Joanne. Sila Sir Michael, Rodel, Raymond, Bruce ug Sir Ferdy. Ako si Malou, Inocando, Tabar. O kini si Atty. John Destacamento. Salamat sa iyong papakig-uban sa Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod.
usa ka pagtuo, usa ka ting